22 ka mga barangay sa Northern Mindanao ang gitauran og kuryente pinaagi sa Fostering Rural Electrification and Energization Program sa Stage State Power Incorporated. Nalakip ang 7 sa Misamis Oriental, 8 sa Misamis Occidental, 6 sa Cagayan de Oro ug 1 sa Oroquieta City. Sa ceremonial switch kagahapon, si Misamis Oriental 2nd District Representative Juliet Uy nipadayag sa iyang kalipay tungod kay ang elektrisidad nag-anam-anam nag-abot sa mga remote areas sa probinsya. Dugang niya nga daghanag mga tinun-an sa kabukiran ang makahimo sa ilang mga assignments sa gabii. Apan nagkanayon sab si Uy nga duna pay mukabat 2 milyon ka mga balay sa tibuok Northern Mindanao ang nagpabiling walay kuryente.